Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, aniya na kita sa ikatlo agduha nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Adunay panultihon nga nagkanayon sa English, give till it hurts. Nga sa ato pa mahinungdanon ug mas makahulugan ang atong paghatag kung kini inubanan og gugma og sakripisyo. Kana bang mobati ta og sakit diha sa atong paghatag alang sa kaayohan sa uban. Sama pananglit sa istorya sa usa ka byuda sa atong ebanghelyo karon. Bisan pa man sa iyang kapobrehon, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ug kini gikahimut-an pag-ayo sa Ginoo ug giisip nga ang iyang mapag-obsanong halad mas labaw pa sa uban kinsa mihatag sa sobra lamang sa ilang gikinahanglan. Mga igsuon sa atong pag-ambit ni ining Santos nga Eucharistia, makat-on unta kita sa paghatag sama sa paghatag ni Kristo sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Magampo kita alang sa matag usa kanato nga nagasunod ni ining misa sa telebisyon. Ilakip usab nato sa atong pagampo ang atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ingon man ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen og monitor, ug ang mga intensyon sa atong production crew. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, karon gisaulog na to ang 32nd Sunday in Ordinary Time. Giawhag ta sa Ginoo sa kinasing-kasing paghalad, kinasing-kasing pag-alagad, o kinasing-kasing hatag sa atong kaugalingon diya sa atong pagtuo ug paglaom sa tabang ug sa saad sa Dios. Aron mahimutang takus sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maginulsol kita sa atong mga sala.
Kaluy-anon tagita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makakagaong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu kayohan sa kalagog lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug haryoban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto sa Elias sa Sarepta, ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy, ug gitawag niya ang byuda ug giingnan, "Palihog, dadi ako jutayng tubig, aron makainom ako." Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay o giingnan, "Hatagi usab ako gamayng pan." Og miingon ang byuda, "Saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug jutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay." Ug miingon kaniya si Elias, "Ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himoi una ako jutayng torta ug dad-a nganhi kanako. Ug pagkatapos, paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak."
Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda o gihimo niya ang giingon ni Elias, ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Ang Dios ni Jacob matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihan. Daiga ang Ginoo kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo naghigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo kalag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo kalag ko. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit, nga hinimo sa mga tao nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin na nga tubang siya karon sa Dios, alang og tungod kanato. Ang Pangulong Pari sa mga Hudiyo, musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, kay mag-antos unta siya sa makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, nagpakita siya karon sa makausa, ug alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa, ug tapos ni ana, hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon,
dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kanila. Ang pulong sa Ginoo. Kay kaninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kaumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag ug tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisan ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duhol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan ug giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga biyuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan diha ni Kristo, karon sa atong mga pagbasa na ay mga leksyon nga nindot kaayo no, ug pwede nato i-practice sa atong kada adlaw nga kinabuhi. Diri sa Ebanghelyo, murag na ay something familiar kaayo nato ba? Kaya si Jesus naglingkod diha sa may hulganan sa halad, no? Murag bawal man good na. Tanaw ko nga tagpilang ilang gihulog sa koleksyon ba? Imaginein good nga magkoleksyon ta sa simbahan unya mo tan-aw, no? Pila lagi ata kana murag chismosa man kaayo da, no? Mangilabod man ni si Jesus sa mga gihulog sa mga tao sa hulganan, no? Pero lahig yun ang pasabot ni Jesus aning bahin sa kasulatan, no? Kasagaran kay we praise people tungod sa unsa kadako ang ilang gihatag, no? Pananglitan sa mga piyesta, na sponsor, na golden pa, na silver, no? Unya ang kabus kay wala ra gyud, no? Naghikay ra ginagmay sa balay, no? Ang sobre jud kay 20 ang sulod nga nang halad, na is different. So ang body pasabot ni Jesus aning bahin sa kasulatan mga kaigsoon diha ni Kristo, no? Kanang meaningful giving, meaningful offering. Naabay meaning nimo ang imong gihalad or ang imong gihatag sa Dios ug sa imong isig ka tawo. Do you feel nga something na wala nimo sa paghatag adto nimo? Nakoy usa ka nanay, usaw duha ka nanay dito sa akong parokya nga former parish in Bohol. Kini sila mga nanay, naasi sila uma duol sa kumbento, no? So, every day mangadto sila sa ilang uma. Then makalingaw gyud kay
pag uli ni nanay, muagi ra gyud siya muhapit siya sa kumbento, no? Maghatag siya nako gulay nga presko nga pechay, usahay okra. No, umuingon si nanay nga, di man pud ko dato padre, pero kining abot sa akong uma, i-share na ko nimo. Dawaton sad nako kay presko man, no? Imon pulutan ba, no? Pagtaod-taod, presko pipino. Lami kayo pulutan pipino da, no? So, ingan na, she was giving nga meaningfully. She was giving nga meaningfully kung unsay naa niya, no? Unsa iyang gamit sa iyang kinabuhi kanang iyang gihatag, no? And it's very important to realize that meaningfully giving. Usahay ganito si nanay kay maghatag og sili, no? Nga gitawag og sili demonyo. Hang kaayo, halang gyud kaayo. Pero nakinasing-kasing ba, no? Sometimes kitang tanan mo tan-aw kung unsa ka dako, unsa ka bagang sobre, no? Unsa ka meaningful ang imong sharing or giving sa parokya or sa katilingban. What is important is makapahimuot ba sa Dios ang atong paghalad o paghatag o pagtabang sa atong isig katao. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, one day I went to anoint a sick person. Kini si lolo kay lay minister ni siya kaniadto, no? Mga 90 plus na siya. Then nagjoke-joke man ko nga dugay man ka kayo diri sa yuta lolo, no? Basin nalimtan na ka sa Dios ba? No? May he rest in peace, he's gone already. Kini si lolo, tungod sa kadugay na siya nag-alagad sa simbahan, nag-bedridden na siya, nag-uol siya kaayo. Nag-uol siya kaayo, no? Di na kuno siya makaalagad sa simbahan, di na kuno siya makahatag og communion sa iyang mga silingan, isig katawo. Then, he was so sad, no? Ako, bagong paryo man ko, batanon pa. So, ako sa gingnan nga, karon lolo, naana kay lain nga, pwede nimo ihalad sa Dios, ihatag, no? Your suffering can be your offering, no? Walang na may kantay nga na ba? Pwede sad na nga, bisan unsa pwede nato i-offer kung kanang makaya nato. Bedridden na siya, nothing to offer. Ako sa gingnan nga, ang imong kasakit di ay. Pwede man imo nga ibayaw sa Dios nga, this is my offering, Lord. Kinira gyud ang akong mahatag karon, Lord. Makapahimuot na sa Dios. Something that is meaningful to you and to me. Kana ang buoti pasabot ni Kristo, no, sa atong ebanghelyo karon. Kining biyuda nga kabus, gamay ra gyud ang iyang gihulog sa hulganan sa halad. Pero meaningful kaayo because it was everything to her. Meaningful kaayo niya ang iyang gihalad. So inga na pudta sa panahon nga mag-uulta, no? What is meaningful to you is your sadness i-offer ni God. Sa panahon nga we are suffering, your suffering can be your offering. Kung unsay meaningful nimo, no, when you give it to the Lord, you feel nga something importante gyud ni alang kanako. And that's makapahimuot sa mga pananaw sa Dios, sa mga mata sa Dios. Then nagingon si Kristo nga pagbantay kamo, no, sa mga magtutudlo sa balaod. Yes, tinuod kay ang ilang tradition, no, ang ilang gibuhat alang sa mga mata sa tao aron makitan ra gyud sila, no? Basin mahulog pud ta ani ba to do things so that people will see us, no? So pagbantay aron dilita maningkamot to please people kundi to please the Lord. Mga hinigugma diyan ni Kristo, sa atong unang pagbasa, si Propeta Elias ug ang usa ka byuda, no, naa sila'y encounter nga nahimong tuburan sa kaluwasan sa byuda ug sa iyang anak. Usa ka importante nga hiyas nga naa sa byuda was trusting in the words of the prophet Elijah, no? No, nisalig siya sa pulong ni Propeta Elias. Importante kaayo sa pagtuo, importante kayo sa atong kinabuhi, no? Ang pagsalig
sa mga pulong sa Dios, ang pagsalig sa mga saad sa Dios. O ang pagsalig nga siya mao nakaibawo kung unsay maayo alang kanato, no? Sa panahon nga nanginahanglan ta, no? Mapaubsanon ta mo sangpit kaniya, no? Ug uban sa dakong pagsalig that the Lord will never let us down. That is very important. Trusting in the Lord at all times, in all circumstances, and in all situation. Padayon na ito ang atong santos nga misa. Ug kanunay, no? We keep in mind nga importante kayong pagsalig sa Dios diha sa atong pagsangpit kaniya. Ang ikaduha, ang tanan natong halad or hatag o tabang, no, sa Dios or sa atong isig katao, kinahanglan nga makapahimuot sa mga mata sa Dios. Meaningful giving tungod sa atong limpyo nga kasing-kasing o limpyo nga intensyon diha atubang sa Dios o atubang sa tao. Palihog manindog tanan ug atong isangyaw ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesu-Kristo yang anak nga buktong Ginong nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, nisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya aron sa paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios Amahan alang sa panginahanglan sa kabustang kaigsuunan ug kanatong tanan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, himuha kaming manggihatagon Ginoo. Himuha kaming manggihatagon Ginoo. Alang kang Francisco atong Santo Papa, kang Jose atong obispo ug sa tanang kaparian ngan sa kanunay bansayo nila ang diwa sa pamanggihatagon ug kamanggialagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa gobyerno, nga dili unta sila mahulog sa tentasyon, sa kahakok o pag-abuso sa gahom, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makatununta kita sa pamabsanon ug kamanggihatagon sa kagalingon, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong gagmayng Kristohanon katilingban, nga hinuptan ang paagi sa kinabuhi sa usa ka maayong piniyalan, sa diwa sa sinudo nga simbahan, maimuuntang panigingnan sa panghihatagon sa manginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos ug maposlanon alang kanamo nga ngalandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga totoong nangamatay nga makadawat na sila sa gasa sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita sa Ginoo. Kaming manggihatagon o Ginoo. Sa kahilom, atong ibayaw sa atong amahan ang atong kaugalingong intention. Mahigugmaong amahan, hiusaha kami ug ang among mga pag-ampo diha sa bugtong sa sakripisyo ni Kristo nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Aku karuna
Mahigson pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton nun sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan. Alang usab sa pagkapuslanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong makaroon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Kisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw amahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningato sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagat kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga misyonero, ug ang imong balang katauhan nga niya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kaniya makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampog ita sa amahan pinaagi sa mga pulong ay itlulukan nato ni Jesus. Amahan namo nga naa sa langit, magdayon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug pili mo kami itugyan sa mga panulay kinuluha. Luwasan kami sa mga damutan. Mangayo kami kanimo amahan, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among mananubos. Ay mo man ang iharian, ang tanang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibu sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa.
Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyong tanan. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga sala, sa kalibutan, at kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios. Si Jesucristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, ko ang ay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himuwa nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon atong iyampo ang atong mga kaigsuonan nga naay mga balatian sa ospital, sa balay, bisag asa man sila. No? Ngayon nato ang healing power sa atong Ginoong Jesucristo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Inawot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Father Diderek, gikan sa Society of the Divine Word, University of San Carlos, Cebu City. Pasalamat usab ngadto sa atong choir, Good Samaritan Choir. Ingon man sa atong mga lektor, gikan sa parokya sa Blessed Sacrament Parish. Amo usab kinasingkasing og walay puas nga pasalamat sa inyong makananayon nga suporta dinhi sa atong Paulines Healing Mass, ilabi na gayod sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors o collaborators, sa atong GCash and online donors nga pinaagi sa inyong pagkamanggihatagon, nagpadayon kining misa sa telebisyon nga makit-an usab sa atong Paulines Cebu YouTube channel. Ug alang ni adtong buot nga mutabang ug mosalmot sa Pauline Mission, ana agihapon sa inyong TV screen or monitor ang among account name, account number, ingon man ang atong GCash number. Usbon ko, daghan kaayong salamat ug sa kanunay panalanginan unta sa Ginoo ang inyong pagkamanggihatagon. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan nga Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dat ang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ipakita ang Diyos sa niyang gahom, umilalog sa balaang dapit. Himaya, himaya, sa hari sa katuran. Kung ang katawan na iya sa Diyos, tapos ganun na nag-awit. Ang panalangin na iyang dala, huwag maugadahin. Ang panalangin na iyang dala,
plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, a guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. In response to the love of God, who has called me to follow more closely Christ the Master, way and truth and life, among the daughters of St. Paul. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my moments and my days, let them flow in endless praise. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for Thee. Take my voice and let me sing, always only for my King. Take my lips and let them be filled with messages from Thee. Take my silver and my gold, not a mite would I withhold. Take my intellect and use every power as Thou shalt choose. Take my will and make it Thine. It shall be no longer mine. Take my heart, it is Thine own.
thanksgiving for this past 25 years of profession, and in response to the love of God, who has called me to follow more closely